Misulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Ineng nga dunay international name nga Goni. Ang bagyo og Intertropical Convergence Zone kun ITCZ ang moy hinungdan sa mga katag-katag nga pag-uwan nga nasinatian sa dakong bahin sa nasud ilabi na sa Mindanao. Mostly kani mga pag-ulan-ulan no kanang maopay pagsulod sa bagyo sa Philippine Area of Responsibility diri sa Mindanao, labi na diri sa Sugsadyan area, makasinati tag mga pag-ulan-ulan mo panin mo abot ni hantod ugma ni medyo maarang-arang na atong atong panahon, although na pagyapon tay masinatiag mga pag-ulan pero mga hinay na lang siya. Base sa pinakaulayng forecast sa Pag-asa, nakita ng mata sa Typhoon Ineng sa gilayong 995 km sa sidlakang bahin sa Apari, Cagayan nga dunay dalang hangin nga dunay kakusgon nga 180 km per hour duol sa tunga niini ug paghaguros nga 215 km per hour ug galiho kini sa kasadpang bahin sa kusog nga 25 km per hour apan gawas sa bagyong Ineng. Laing bagyo pa ang ginamonitor karon sa Pag-asa nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Ginabatay usab karon ang usa pa ka bagyo nga ginatawag nga Atsani nga nagsunod lamang sa bagyong Goni. Apan matud pa sa Pag-asa nga posibleng dili moigo sa nasud ang bagyong Atsani ug dako ang tsansang mo-landfall kini sa nasud Japan. May dalang 85 kilometers per hour si bagyong Atsani ug paghaguros nga 100 kilometers per hour. Matud pa sa Pag-asa nga walay tsansa nga magsani puwersa ang duha ka bagyo. Mao nga pahimangno na lamang sa Pag-asa ilabi na ngadto sa publiko nga magbinantayon na sa mga baha ug landslide ilabi na sa mga nagapuyo duol sa danger zone. Atong mga pahimangno sa atong mga katawhan nga og naay mga emergency og naay mga pagbaha o landslide, kinahanglan mo adto ta sa mga evacuation center og dili mo adto ta sa mga barangay atong mga barangay kapitan kung diin sila kabalo kung asa ang asa dalhon atong mga katawhan nga mga safety para sa mga pagbaha o mga landslide nga masinatian pag naay mga kusog ng pag-ulan. Faith Dandoy, Brigada News. Di man pud kay siya